Paglaom, kay Galaan, may gabi na itong tanan. Welcome sa lain na po nga gabi. Ikapila na kagabi. Ikalima na ni kagabi sa atong series Balaod o ang Biblia, ining Moral Recovery Seminar din sa Hope Channel sa Southwestern Philippine Union Conference. Kagabi, nagahiskot kita og mga butang nga may kalabutan sa mga kagamitan sa balay nga pwede nato nga makuha sa sirip kung kana gisiripan kita. O karon do na po importante kaayo nga butang nga ato ang hisgutan atong pangayoon sa Ginoo ang iyang tabang aron ato kining matun-an og maayo. Among dalaygon nga Dios tagiasom laman nga kinabuhi. Niya na pud kami sa lain na pud nga gabi sa among pagtuon. Salamat sa nagapadayon nga mga kapaglaom, mga kaigsuunan dahil silang panimalay, bisan asa nga dapit nagapadayon sa pagpaminaw niini, pinaagi silang kaymanan sa Facebook, sa YouTube o bisan pa sa ilahang mga panimalay. Ginoo, tabangi kami. Mga butang among hisgutan karon, tabangi kami sa pagpasabot niini. Ablihing among nauna, ang among kasing-kasing. Hinawta o Dios nga kining butang, amo kining masabtan, samtang kani may kalabutan man sa amo ang pagpangalaga diya kanimo. Among isalig kanimong tanan, sa ngalan sa gahom ni Jesus. Amen. Ato na pud karong gisutan ang pag-ihap sa adlaw sa pagkawala sa kaso. Atong ipon ang adlaw sa pagkawala sa kaso tungod kay ang balaod nato diri sa yuta, nagatudlo siya nga kinahanglan nga atong ipasaka ang kaso sa korte sulod lang sa mga pipila ka mga adlaw tuig. Kay kundi nato mapasaka, mahimo nga di na nato ni pwedeng mapasaka hangtod sa hangtod. Gitawag kini siya og prescription of crimes. Mo prescribe ang kaso. Kanang pinulungan nga prescription, lahi ni siya sa pinulungan sa doktor o sa medisina. Kay kung ang doktor mag-prescribe, buot ipasabot, mag-RX siya, magresita siya. Pero ang prescription of crimes, dini sa parlance or pinulungan sa balaod, buot ipasabot, hing prescribe, nawala ang kaso, ning expire ang kaso. So ang expiration, lahi na nga term sa medisina. Diri sa balaod, legal parlance, ang prescription nagpasabot nga ma-expire ang kaso, mawala. So karon nga gabi, atong tun-an og ang mga butang mahitungod sa prescripted periods. So, ang local government code manggod, nagpahibalo siya nga ang party, kung hapit na mo expire ang kaso, kinahanglan nga mo adto na dayon siya sa korte. Ang local government code nagpahibalo nga kung ang atong kaso ipasaka sa barangay, ang pagdagan sa prescripted period, muundang sa siya, mo stop sa siya, masuspend ang pagdagan sa prescripted period, samtang ang kaso tuwa sa barangay, sulod sa 2 ka bulan, 60 days. Pero bantay mo, na i-decision karon bago sa Supreme Court, nga nagpahibalo o nagsulti, nga ang mga kaso, kanang mga light offenses, kanang kaso nga doon na imprisonment lang, nga 1 ka bulan, mo prescribe siya, bisan pag ang kaso tuwa sa barangay. Kanimang mga kasuha mao man niyang moagi sa barangay, unya ang makasusubo nga bisan tuan ni sa barangay, unya wala na to man na, dili masuspend ang pagdagan sa prescripted period, mo prescribe lang yapon. Mao nga atong tan-awon ang gisulat dinhi sa paragraph B sa section 412 sa Republic Act 7160, ang local government code nag-ingon nga ang parties pwede na mo largo og adto sa korte kung unsa, kung ang ilang aksyon hapit na, may otherwise be barred by statute of limitation, hapit na mo prescribe. Sa ato pa, taga-barangay, sekretary, importante kayo nga masayran, kung paglantaw nimo sa kaso, kanus aman na hitabo, hapit na mo prescribe, hapit na mawala ang 2 months, ayaw niyo pagdawata, ipa-file sana dito sa korte para kung ma-file na sa korte, muundang nagdagan ang prescripted period, kay ang balaod nagkanayon nga muundang og dagan ang prescripted period, meaning dili na siya mo expire kung masangat na dito sa korte. Kani nga balaod, applicable ni siya sa mga sibil nga kaso o di ba kriminal nga kaso. So, atong tanaon sa Article 90 of the Revised Penal Code, tungod kay mauni ang nagalatid, nagasulti, kung kanus amo expire ang kaso. Kung capital offense,
Sama sa rape, murder, mo prescribe siya in 20 years. Sa ito pa, kung di nimo mapasaka ang kaso, gikan sa hitabo or gikan sa pagkadiskubre sa patay, di nimo mapasaka ang kaso sa korte, paglapas sa 20 ka tuig, dili na nimo pwede mapasaka ang kaso, bisan pag ang kriminal naa nagpuyo sa inyong balay. Ang kaso nga doon ay correctional penalty, 6 years ang imprisonment, mo prescribe siya in 10 years. Unsa man ni makasuha? Acts of lasciviousness, kanang adultery, kaning libel, mo prescribe siya. Pero tanaw na to, kay ang libel tungod sa imprisonment nga mga 6 years, mo prescribe unta siya in 10 years. Pero special ang balaod sa libel, mo prescribe lang siya in 1 year. Ang kaso nga doon na imprisonment nga 6 months, Aresto mayor, mo prescribe siya in 5 years. So libel o similar offenses, mo prescribe siya in 1 year. Dako-dako ta siya penalty, pero balaod ng kanayon, nga basta libel, mo i-prescribe siya in 1 year. Gani, ang cyber libel, mas dako siya. 1 degree higher ang cyber libel. 1 degree higher. Sa ito pa, ang penalty ani, mo sobra na sa 6 years. Pero doon ay decision sa Supreme Court nga nagkanayon nga bisan pa og dakong penalty ang cyber libel tungod kay ang libel gi-classify nga offense nga 1 year ang iyang expiration period, mo prescribe gyapon siya in 1 year. Bantayan nato na mga kapaglaom. Ang oral defamation og slander parihar ni sila, mo prescribe siya in 6 months. Sato pa kung ipakalawan ka karon, kinahanglang i-file nimo ang kaso sulod sa 6 ka bulan, kay kung mulapasan ka, di na ka pwede makapasaka sa kaso. Like offenses, slight physical injuries, slight coercion, mga ginagmay nga mga pagkawat-kawat, kanang ginagmay ba nga mukaon kag restaurant, dili ka mo bayad, biyaan nimo, musakay kag mga pasiruan, dili ka mo plite, mo ambak lang kalargo, mo prescribe siya in 2 months. Imprisonment niya, 1 month man niyahang imprisonment. Kung mo ingon tag 2 months, kung mo ingon tag 1 month, unsaon pag-ihap? Atong tun-an karon, apilo na tugtuon. Ang balaod, kung may nga 1 year, basta wala siya natudlo nga unsang tuiga, buti pasabot na, that is 365 days. Basta 1 year. Pero nakatudlo siya tuig, 20 to sa nga tuiga nga, naka 366 days, mo na sunon. Pero miingon siya 1 year, pero wala siya gitudlo kung sang tuiga, ang buot pasabot na 365 days. Kung may tag month, wala siya gitudlo nga bulan, that means nga 30 days na siya. Pero maingon siya og Pebrero, abante ta kay na 28 na 29 sa Pebrero. Pinanglitan kung maingon siya day, nagpasabot na siya og 24 hours. Kung maingon tag night, ang pagsabot niini from sunset to sunrise, so 12 hours. So, ang lantaw na to, unsaon na to pag-compute ang period. Article 13 sa Civil Code of the Philippines, nagkanayon, ang period, imuhang ipon to exclude the first day but include the last day. Unsay buot ipasabot? Exclude the first day, include the last day. Kung naabdan ka og summons karon, ang summons kinahanglan nga ansira nimo sulod sa pulo kadlaw. Kanus aman-taman ang imong pulo kadlaw. I-apply na to ha. Kanus aman-taman ang imong pulo kadlaw. Exclude the first day, include the first day. Karon include the last day. Karon nimo na dawat. Ayaw pag-apila karon. Exclude the first day. So magsugod kag ihap ugma unsang pitsaha karon. Sa marong adlaw, Huwebes. Kanus aman imong pulo ka adlaw. Adto na ka magsugod sa Biyernes, Sabado, Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo ang imuhang katapusan. Exclude the first day, include the last day. Mao ni ang buot ipasabot. Now, ang 1 week, unsa may buot pasabot sa 1 week, nagpasabot po ni siya og 7 days. 7 ka adlaw ang 1 week. Ang ato ang balaod, kung asa ka mag-ihap, anang 1 week, kung asa ka misugod, adto po ka mo tapos sa ikapito ka adlaw. Kung musugod kag Lunes, mutapos siya Domingo. Kung musugod kag Domingo, mutapos siya og Sabado. Kung musugod kag Sabado, mutapos siya og Biyernes. Depende ni kung asa ka nagsugod. Ang Genesis, balaod man gud ni siya og Biblia. So,
at ditso na taani, padulong na ta sa Biblia. Sa Genesis 1:5, adunay gisulat dinhi sa balaang kasulatan nga naingon, og gihinganlan sa Dios ang kahayag nga adlaw, og ang kangitngit ginganlan niya og gabii, og dihay kapunon, og dihay kabuntagon. Panahon kini sa paglalang sa kalibutan. Akong gisulti kanyo kaganiya nga ang paglalang sa kalibutan, literal nga 7 days gihuman. Busa, kung atong lantawon sa Genesis, literal siya nga 7 days, kay ang unang adlaw, dunay kagabihon, og dunay kabuntagon, ginganlan siya og usa ka adlaw. Mao ni ang pagsugod sa paglalang. Og adto ta sa bersikulo 8, ginganlan sa Dios ang hawan nga langit. O, napurma na ang langit. Pagkapurma na sa langit, nasiparate ang langit sa yuta, og dihay kahaponon, og dihay kabuntagon, adlaw nga ikadwa. So ang paglalang sa kalibutan, literal gyud siya nga 7 ka adlaw. Kung atong lantawon, bisan pa sa science, ang mga scientist, kasagaran mo man sila ang dili mo tuo o Ginoo, kay to see is to believe man sila. Di kay sila mo tuo o Ginoo, apan kaning mga scientist, kaning sa Kubi, doon na sila'y gihimo nga mga pagtuon, nga nagpamatuod sila, nga ang kalibutan doon na magbubuhat. Kung asa ka musugod o gihap, ang mga scientist o Biblia, wala ni sila nagkasumpaki. Kaning mga scientist nga mauunta ni mo oppose o moingon nga walay Ginoo, apan kani sila karon mo'y nagapamatuod nga doon na sinugdanan. Mga astronomers, mga astrophysicists, ang mga cosmologists, nagkasinabot sila og natingala sila sa ilahang nakita sa diha nga naghimo sila og pagtuon. Ilang gisulat sa libro The Creator and the Cosmos. Ni ining libro ilang nakita nga ang proportion sa kalibutan pertigyud ka insakto ni ining universo nagatudlo nga tunay sinugdanan ang kalibutan. Kay doon na may sinugdanan, nagpasabot lang nga dunay mangbubuhat. Gaingon ang astronomer, unsay among nakaplagan, mao ang pagpamatuod sa pagmugna sa universo. Sama sa naglantaw kita sa Dios. Kung maglantaw tas pagmugna sa universo, sama ra nga atong gilantaw ang Ginoo nga mo'y nagbubuhat. Mao kini ang mga scientists nga nagprove nga dunay magbubuhat ang kalibutan. Nga dunay Diyos nga nagabuhat sa kalibutan og nagabugna. Ilang napamatud-an nga ang kalibutan nagsugod kini sa awaaw og hilabyan kini katukma sa gisulti sa balaang kasulatan. Ang nagsulti sa balaang kasulatan pinagi sa pinadayag, gisulti kini ni Juan Liberador. Si Juan Liberador nga didto sa isla sa Patmos, gipakitaan siya sa mga manulunda o gisultihan si Juan Liberador sa dagan sa kalibutan og giunsa kini pagmugna. Og aron mahibalo si Juan Liberador nga iyang gisulat diri sa pinadayag, giimbitar siya, giingnan siya sa pinadayag 4:1, giingnan siya sa manulunda sa kangari og ipakita ko kanimo ang kinahanglan makahitabo tapos niini. Mao nga gisulat ni Juan Liberador ang gipangsulti sa anghel kaniya og mao kini ang atong nabasa na karon. Ang pinadayag 4:8 nag-ingon ang balaang kasulatan, balaan, balaan, balaan. Ang Ginoo nga Dios nga makagahom sa tanan nga mao ang kaghapon ug ang karon ug ang umalaabot. Takos ikaw o among Ginoo og Dios sa pagdawat sa himaya og dungog ug gahom, kay ikaw mauman ang magbubuhat sa tanang butang og pinaagi sa imong kabubuton, milungtad og nangahimo sila. Kinsay gipasidunggan bisan pa ang mga manulunda nagpasidungog sa Ginoo tungod kay ang Ginoo maoy nagabuhat sa tanan. Kung imong tanaw ng balaang kasulatan, hilabihan ka sintro, hilabihan ka sakto kayo og nagapahibalo nga doon nagi magbubuhat. Ang pagtuon manggod sa uban nga Big Bang, kaning Big Bang theory nga ang kalibutan na hulma lang tungod sa mga elemento nga nagkaabot, para nako imposible. Ang kadako sa universo, doon na magbubuhat niini og di madala og salagma lang. Sama sa tao, doon ay magbubuhat sa tao.
Sa diha nga ang tao na hulma pa lang sa tuguangkan sa inahan, ang Ginoo nahibalo niini tungod kay ang Ginoo mao may naghulma. Sama nga ang Ginoo mo'y nagbuhat sa unang tawo ning kalibutana, silang Adan og si Iba, siya ang nagbuhat sa mga kahayupan. Naagyo magbubuhat. O pagkanindot sa disenyo nga gihimo sa Ginoo, nindot nga arkitekto ang Ginoo. Hilabihan ka nindot og masterpiece ang Ginoo og siya nakahimo paghulma og tao. At tingali, og maglantaw pud tingali ta sa uban, og moingon tag gwapo kaayo, gwapa kaayo, maayo ang pagkabuhat sa Ginoo. Oy, unyag mulantaw mo nako, unsay lantaw ninyo. Maayo ang Ginoo dili, maayo ang Ginoo. Oy, wala mo ingon dayon sila, wala iya mo'y gwapa o wala iya mo'y maot at tubangan sa Ginoo. Sa pananaw sa Ginoo, sa mata sa Ginoo, ang tanan gwapo o gwapa. Diha ko malipay ko gaksyon, makadungog ko. Pastilan kay sumpayan pamanggil mingon, pero dili ko Ginoo ha. Delikado kay di man pud ay Ginoo. Di ang lantaw nila nato ani unsa man ka. Never mind. Ang importante nasayod ta karon nga gabi nga ang Ginoo mo ay nagabuhat nato. Ang Pinadayag City 12 nagkanayon. Ang pagdalayig og ang himaya og ang kaalam og ang pagpasalamat og ang kadungganan og ang pagbulutan og ang kagahom ipahinungod ngadto sa among Dios tungod sa hangtod sa kahangturan. Amen. Wala na tay laing pasidunggan. Siya ang magbubuhat kanato. Nalipay ka ba nga nahimugso kaning kalibutana? Nalipay ba ka nga gibuhat ka sa Ginoo? Og tungod sa atong kalipay, atong pasalamatan ang atong ginikanan. Tungod sa atong kalipay, di ta kabayad sa atong utang sa atong ginikanan. Tungod sa ilahang pagpahimugso, sila mo'y gihimong instrumento nga nahimugso ta aning kalibutana. Sa samang paagi, ato pong himayaon ang Ginoo, atong pasalamatan ang Ginoo, tungod kay siya ang nagabuhat kanato, ang Ginoo nagapili nga himugso kita aning kalibutana. Sa ato lang pagkahimugso dayon ang kalibutana, usa na kita ka madaogon sa kadaghan nga mga cells nga misulod sa taguangkan sa atong inahan ug kita mo'y nahulma, nagmadoogon na taog tungod ni ana, atong pasalamatan ang Ginoo sa iyahang paghulma kanato. Ang Pinadayag G6 nagkanayon. Siya nga buhi hangtod sa kangturan, nga mao ang gabuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga ani-ani, sa yuta ug sa mga ani-ani ug sa dagat ug sa mga ani-ani. Atong pasalamatan ang Ginoo. Siya nga nagabuhat kanato, atong pasalamatan. Kani si Anghel Gabriel nga mao'y nag-imbitar ni Juan Liberador aron ipasulat niya kung unsa ipakita ni Anghel Gabriel. Kung wala ko masayop, maupod ni ang anghel nga nagpahibalo ni Birhen Maria nga nanamkon na siya, nagpahibalo ni Elizabeth nga nanangkon si Maria, nagpahibalo nilang Maria mahitungod sa pagpanamkon pinaagi sa balaang espiritu. Og mausab kini ang anghel kun wa ko masayop, mausab kini ang anghela ang nagigsulti ni Juan Liberador og nagpahibalo mahitungod sa paglalang sa kalibutan. Apan bisan pa kun dunay anghel nga nagpahibalo ni Juan Liberador, nganong niabot man ang konsepto nga nawala man ta sa konsepto nga ang Ginoo mo'y nagabuhat sa kalibutan. Di ka makatuo ba? Dunay usa ka scientist nga naghimo og pagbiyahe og nakaabot sila sa Galapagos Islands. Sa ilang pagbiyahe nakaabot sila sa Galapagos Islands ni adtong 1831. Nagsakay siya sa usa ka British ship. Kani nga journey nga ilahang gihimo, dili ra ba unta ni ingog pagtuon, murag sa lagma ra gini og side trip ra gini nga nakita niya ang mga kahayupan, mga langgam ra man iyang nakita didto sa Galapagos Island. Nakita niya ang mga lain-laing klase sa mga hayop. Naunsa man ni si Darwin sa iyahang pag-uli, iyahan naman dayong gi-promote ang view of creation, kaning Charles Darwin's view of creation nga ang tao nagsugod sa hayop. Gilaliman kaniyang pagtuon nga unsa ra gud to kadugay ni nga pagtuon. Wala siya gihimo nga mga eksperimento. Apan milargo lang siya og pahibalo sa mga tao, milargo siya sulat og libro nga ang tao kuno nagsugod sa kana bang inon ka nga ang tao nagsugod bagbunhok. Kana ganing inon tagikan ta sa unggoy, mura gani og alanganina nata nga naparinti nato ang unggoy. Di bi puta mo angkon unta, no? Di ta mo angkon og unta.
nga parinti, pero unsaon man ni nga ang view ni Darwin, nagsugod man daw ta sa bunhok og millions and millions of years na purma ang tao. Gikan sa bunhok, nahimong hayop, hantod nahimo nga unggoy, dayon nahimong aliwas, hangtod nahimong tao. Og tinuod ni, naa na puntay sunod ani. Naa na puntay sunod, ug unsa na po'y tao. Nganong wala man? Ambot ang anong gitagaan po ni pagtagad. Ang iyang libro nga gihimo perting daghana pong mipalit. Din mao na lang dahil ni pagtulunan karon. Kaluoy po ani nga ang atong apuhan unggoy. Pero salamat kay naay balaang kasulatan. Salamat nga ang balaang kasulatan wala ta pasagdahi. Gisulat ni Juan Liberador og unsay atong kagikanan. Pinaagi sa tulo ka mga anghel nga nagasinggit, naglupad og nagasinggit, kaning tulo ka mga anghel sa langit, maoy nagapahibalo kanato. Pinaday 14 city nag-ingon ang mga anghel, kadlukin niyo ang Dios og kanya ihatag ninyo ang himaya, kay nahiabot na ang takna sa iyahang paghukom og simbahan ninyo siya nga maoy nagabuhat sa langit og sa yuta, sa dagat og sa mga tuburan sa tubig. Sa ato pa, dunay magbubuhat. Dunay anghel nga nagsulti. Gisulat kini, pinagis magmando sa mga anghel. Karon si Darwin na lang siya itong tuhuan nga igo lang mitur og pila ka adlaw. Dayon miingon na dayon nga ang tao nagsugod sa hayop. Ari ko mutuo sa anghel, mas ganahan ko ani nga pagkasulti nga ang Ginoo gabuhat nato, ang Ginoo gabuhat nako ug mao kani ang resulta sa masterpiece sa Ginoo. Ug unsaon manato pagsimba ang Ginoo nga mo'y nagabuhat sa langit ug sa yuta. Ang libro sa Genesis nagpahibalo ko nato. Bisan pa ang libro sa Salmo nagpahibalo ka nato. Diri sa Salmo 33:9, kay siya misulti og kini nahimo, siya misugo og kini milungtad. Mauni ang paagi sa Ginoo sa iyahang paghulma sa kalibutan. Gikan sa wow, hangtod nga iyahang gipanghinganlan ang mga butang nga kinahanglang iplastar niya sa kalibutan. Giplastar niya ang mga tanom, iyahang iplang-plastar ang mga hayop. Hilabyan kanindot na dayon sa kalibutan. Og sa adlaw nga ikaunom, kinsay gibuhat sa Ginoo. Gibuhat sa Ginoo ang iyang masterpiece nga mao ang tao, iyang gibuhat siya danong si iba. Nag-ingon sa Genesis 1:26 ug 27, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. Ang dagway sa Dios, gibuhat niya sila, lalaki ug babayi, iyang gibuhat sila. Wow, salamat. Salamat kay sa Ginoo nga gibuhat ko niya sama sa iyahang dagway. Mauni ang dagway sa Ginoo. Iyahang gihulma. Gibuhat niyang tao ikapila ka adlaw, ikaunom ka adlaw. Og sa Genesis 2:1, og human, og nahuman ang mga langit og ang yuta og ang tibuok nga panon kanila. Og sa adlaw nga ikapito, natapos sa Dios ang buhat nga iyahang gihimo. Sa adlaw ng ikapito, nahuman na ang Ginoo og mipahulay siya sa adlaw ng ikapito gikan sa tanan niyang buhat nga iyahang gihimo. Sa unom ka adlaw na kompleto na tanan ng buhaton. Sa ikapito ka adlaw kay nahuman naman sa Ginoo, mipahulay siya og iyahang gipahulayan ang adlaw ng ipapahulay. Unsa pagyod? Og iyahang gipanalanginan. Gipanalangin sa Dios ang adlaw ng ikapito og nagbalaan niini. Mao kini ang gibuhat sa Ginoo. Iyahang gipahulayan, iyahang gipanalanginan, og iyahang gibalaan ang adlaw ipapahulay. Og tungod kay niini, nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat nga nabuhat og gihimo sa Ginoo. Nahimo sa Dios, mao nga iya kining gipahulayan. The 70th Sabbath given at the creation was to be God's perpetual reminder of our roots. Kaning adlang ipapahulay nga gihimo sa Ginoo, nga gipahulayan sa Ginoo og iyahang gisugo kanato sa pagpahulay. Mao kini ang reminder, mao kini ang nagpahinumdum kanato kun diin tagikan. Sa ato pa kun kalimtan na nato ni mga adlaw, nagpasabot nga atong gikalimtan ang atong kagikanan. Kung atong kalimtan ang adlaw yung papahulay, ato pong nalimtan kung diin kitagikan, unsay ngalan nato nga kalimtan og diin tagikan. Kana bang ang tao nga na hindi marunong lumingon sa lisurap ni atong tinagalog, oy.
hindi marunong lumingon sa pinanggalingan, ay masahol pa sa, di naman na mo isumpay tingali, ang buot ay pasabot tingali ni, ang tao nga di kabalumulantaw siya hangyagian, maglisod o abot siyang paingnan. Pero para nako, ang tao nga malimot, paglantaw siya hanggigikanan, mo ni ang tao nga ingrato. Ingrato, di kabalumulantaw kundi siya gikan. Ang tao nga malimot o wa kay balug unsa iyang gikanan, malimot sa paghulma sa kalibutan, malimot sa gabuhat sa kalibutan, mao na ang ingrato. Unang usahay tungod kay atong kalimtan ang magbubuhat, magunahuna ta nga ug unsa atong nabatnan, higugmaon kay nato ang butang nga gihatag. Kumusta ang gihatag? Gipangga kay nato ang butang nga gihatag, apan kumusta ang naghatag? Atong kalimtan ang naghatag, ang nagpadako, katong gihatag. Pero ang Ginoo nga nagabuhat sa kalibutan, naghatag sa adlang papahulay, aron kini nga adlang papahulay, maoy magapahinumdum kanato, kundiin kitagikan. Unsay nahitabo sa adlang ikapito, gipanalanginan kini sa Ginoo, gibalaan kini sa Ginoo, o gipahulayan kini sa Ginoo, mao kana ang nahitabo sa paglalang sa kalibutan. Gipanalanginan sa Dios ang adlong kapito aron mahimo nini nga malungtarong timaan sa iyahang gamhanang paglalang o way katapusang gugma. Gusto sa Dios nga ipakita ang iyang way katapusang gugma. Iyang gibalaan. Sama sa kaminyoon, gamay lang ang mga institusyon nga matawag na tugbalaan. Ang adlong papahulay balaan, ang kaminyoon balaan pod. Mao nga ang adlaw ipapahulay og ang pagkabalaan sa kaminyoon, maura ni sila. Balaan pong adlaw nga igpapahulay, balaan pud ang kaminyoon. Daw bi karon human sa inyong kasal. Pagkaugma honeymoon na, nag-andam na kay mularga na tungod kay honeymoon, dayon mutawag hulat na kasi mong asawa kay mag-honeymoon na mo. Karon kay ang miadto sa sakyanan, miabli sa sakyanan, inay nga ang imuhang gipakaslan, katong kinamanghuran, ang ikapito nga igsuon, ang kinamagwangan kay muabli man sa pultahan. Muingon man ang kinamagwangan, tala na. Muingon tili ka, ay ti, tepati, manglakaw naman mi ti, kay mag-honeymoon man mi. Mag-honeymoon lagi, kita sa unang mag-honeymoon. Muingon tingali ka, ate pati, mura maglisod magkitay mag-honeymoon. Ang imuhang manghudi, manglakaw man mi. Ay, ako'y una ha. Sala ni mo nga nung imong ipangasawa ang akong kinamanghuran, ni apabaya mi. Una, hasami. Mahimo ka na. Mahimo ka na, muingon tili ka, ay dili ti oy. Di ko pwede ni mo magkig-honeymoon, kay wa ko nabalaan ni mo. Nabalaan ko sa ikapito nga anak. Wala ko nabalaan sa kinamagwangan nga anak. Mga balibaran ako ni, di ko magkighanimon sa kinamagwangan, kay ang ikapito nga anak ray ako ang nabalaan. Ang adlang ipapahulay, gibantayan sa Dios, 2,300 ka mga katuigan, ay pa, migawas ang gitawag og mga Hudiyo. Unya mo ingon magudunguban, ang adlang Sabado, mo na adlang ipapahulay sa mga Hudiyo. Unya naghinudiyo pod mo. Ang Ginoong Dios nagpahulay, 2,300 ang milabay, aya panganaay Hudiyo. Hudiyo lugar ni si Jehovah, nga maoy nagpahulay. Gikan sa Dios, hangtod sa iyahang mga tinunan, hangtod ni Kristo, gibantayan ang adlaw igpapahulay. Nalimtan ang taning pagbantay sa adlaw igpapahulay, tungod kay ang katawhan sa Ginoo, miadto sa Ehipto, kay naulipon sila sa Ehipto. Sa dihang nakalagiw na sila gikan sa Ehipto, gusto sa Ginoo nga ipasinati pagbalik sa iyang katawhan ang pagbantay sa adlang ipapahulay, kung dito sa Ehipto wala na adlang ipapahulay, mao nga gipagawas sila, og sa paggawas nila gipasinati sa Ginoo ang pagbantay sa adlang ipapahulay. Giunsa? Tungod kay wa man sila pagkaon, ang gibuhat sa Ginoo magpaulan siya og mana. Gipahibalo sa Ginoo. Doon na instruction ang gihatag sa Ginoo. Sa Exodo 16:26 na ang Ginoo, sa unom kaadlaw, magapamunit ka mo ni ana. Apan sa adlaw yung ikapito, adlaw nga mao ang adlaw ipapahulay, niining adlaw, dili nimo kini makaplagan. Dili makaplagan kini. Sa ato pang instruction, sa unom kaadlaw,
Ayaw pagdublihag kuha, kay imong dublihon, pagkaugma, kaya ron di na kamo gawas pagkaugma, uluron ang imong gidubli. Pero sa adlaw nga ikaunom, kinahanglang imong dublihon, kay sa adlaw ikapito, wala na'y mahulog nga mana. Ang milagro, kay di man pud uluron. Pero adto ka sa ubang adlaw magdubli, uluron. Pag adto ka sa ikaunom ka adlaw, dublihon nimo kay wala na'y mana pagkaugma, dili uluron. Ilang nasinatian ang mga milagro sa Ginoo. Ang kabalaan sa adlaw ipapawlay iyang gipasinati sa mga Israelihanon nga nagpanaw ni atong panahona, ilang gipangkaon ang mana, pero naunsa maning uban nga bisan og naay mana pagkaugma, ilang ang dublihon. Giulod, pag-abot sa ikaunom kaadlaw, di man nila dublihon, di pagka ikapito kaadlaw na sila gikaon. Miingon ang Ginoo sa Exodo 16:28, hangtod ba na sa nga magadumili kamo sa akong mga sugo og sa akong mga tulumanon? Kanong di man gyud mo makasunod? Tungod niya na si Moses gisugo, ipasaka dito sa bukid sa Sinai. Og dito gihatag ang kasuguan. Dito sa papan nga bato gisulat. Og dito sa papan nga bato, giapil pagsulat ang pagbantay, paghandom sa adlaw ipapahulay. Diin gisulat. Dito sa papan nga bato, wala gisulat sa balas. Kay inig igo sa balas, maigo kini sa balod. Mawala ang gisulat, di mo sugot ang Ginoo nga mawala. Ang uban nga mag-date adto sa balas, adto sa dagat, magsulat-sulat dito, Diki, love, Giselle. Pagkaigo sa tubig, ay nawala ang love. Dili mo sugot ang Ginoo nga ingon na, wa niya gisulat sa balas, wa niya gisulat sa papel, kay kung masunog, masunog pod ang handumanan sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo nga di nato malimtan ang adlaw ipapahulay, di niya gisulat. Gisulat niya sa papan sa nga bato, pinaagi sa iyang nga tudlo, aron kini nga mga sugo sa Ginoo, apil sa pagbantay sa adlaw ipapahulay, mulungtad kini og dili makalimtan. Mao nga sa Exodo 20 versikulo 8, nag-ingon ang balaang kasulatan. Hinumduman mo ang adlaw ipapahulay aron sa pagbalaan niini. Pahinumduman. Mao ni ang sugo nga pahinumduman ang adlaw ipapahulay. Sa unom ka adlaw nagabuhat ka, o buhaton mo ang tanan nimong mga buluhaton, apan ang adlaw nga ikapito, moyo sa kaadlaw nga ipapahulay alang kang Hiuba nga imong Dios. Niining adlaw, dili ka magabuhat. Mauni ang gibutang sa Ginoo sa iyang mga sugo. Iyang gisulat sa papan nga bato, aron kani mulungtad, o aron kini mudangat bisan pa sa atong mga kaliwatan. Ang sinugdanan sa ipapahulay, mao ang magbubuhat mismo. Ang Dios nga gabuhat sa kalibutan, siya mao'y nagasugod sa pagbantay sa adlaw igpapahulay. Ang ikapito ka adlaw, mauni ang igpapahulay alang sa Ginoo. Ikapito man, so dili ikaunom, dili pod pilmiro. Pinanglitag nag-birthday ka. Ang imong birthday pit sa 24 sa bulan. Pag-abot og 25, ganahan ka mo celebrate. Ako sa una, bagdaghan man mi, pulo man mi kabuok, mo nga adwa man jud malimot ako mama sa mong birthday, pero nay panahon nga malimtan. Hasta bugani ko malimot ko pagka lapas na karon. Muingon ako sa mama, birthday man ako gahapon. Muingon sa mga pagdakop og manok. Pagdakop og manok kay butang nagdugo ang agtang. Mo man namo sa una, butang nagdugo ang agtang. Ganahan pa kana din ako Ang akong wala maganahi, gikalimtan man nimo. Lapas na karon. Pinanglitan ko mag-celebrate po tag a day before our birthday. Wala po'y lami gihapon kay wala pa. Ang mga uban ka ng matuo-tuo sa pungsoy, dili ganahan anak nga mag-una-una og celebrate. Kay ang imong birthday, pizza 24, pizza 24 yun. Ang adlaw ipapahulay kay ikapito, ikapito yun. Ang Isaiah 56, size ngadto sa city. Nag-ingon ang balaang kasulatan, ang tasagtagsa nga nagabantay sa adlaw nga igpapahulay, gikan sa pagpanamastamas. Bisan pa sila, akong dadon ngadto sa akong bukid nga, balaan. Wow, kanindot sa saad sa Ginoo. Katong nagabantay sa adlaw ipapahulay, gikan sa pagpanamastama sa uban. Kay wala na bantay sa uban. Bisan adlaw ipapahulay nga balaan, gidula na ni sa uban, gitrabaho na ni sa uban. Apan katong nagabantay sa adlaw ipapahulay, gikan sa pagpanamastamas, bisan pa sila, akong dadon ngadto sa akong bukid nga balaan. Asa man ning dapita, og himuon ko sila nga mga malipayon sa akong balay. Nga
alampuanan. Kaya ang akong balay, pagatawgon nga usa ka balay nga alampuanan, alang sa tanang katawhan. Alang sa tanang mga katawhan. Gusto ang Dios nga maapil kita sa iyahang katawhan. O gusto sa Ginoo nga makapuyo kita ning lugar. Asa man nga lugar, mao kini ang langit nun nga puloy-anan. Mao kani ang lugar nga gusto nga dadhan kalimog kanako. Gusto sa Dios nga ikaw pagadalhon ning lugar. Og ang Ginoo gustong magkiguban kanato. Ang iyalang handom, ato lang bantayan nga ang iyang adlaw papahulay dili mapanamastamasan. Mao nga gisulat gayud sa papan sa bato nga bato giingnan ta hinumduman mo ang adlaw papahulay. Gikan sa adlaw sa paglalang sa kalibutan, nagbantay na og adlaw papahulay. Hangtod sa mga katawhan sa Ginoo, silang Moses nagbantay sila sa adlaw papahulay. Unsa man day ang gisulti sa Ginoo diri sa Ezekiel 20 bersikulo 12. Labot pa usab, ihatag ko kanila nga akong mga adlaw ipapahulay aron mahimong usa ka timaan taliwala kanako og kanila. Mahimong maunsa? Mahimo nga aron mahimong timaan. Aron dunay timaan sa katawhan sa Ginoo, iyang gihatagag timaan, gihatagag tatak, gihatagag silyo. Unsa ni? Adlaw nga igpapahulay. Aron sila makaila nga ako mao si Jehova nga nagabalaan kanila. Kani nga adlaw ipapahulay usa ka gasa sa Dios nga gihatag sa Dios kanato nga iyang katawhan aron mahibawlo, aron ta mahibaw-an nga kita iya nga katawhan. Ang adlaw ipapahulay gasa sa Ginoo ngadto siyang katawhan. Gipasa niya nga adlaw papahulay, gikan nilang Adan og niiba, naabot didto nilang Moses og sa iyang makatawhan. How about sa ato ang manunubos nga si Jesus? Gabantay ba siya sa adlaw ipapahulay? Iya habang gibantayan ang adlaw papahulay. Sumala sa Lucas 4:16, og siya miabot sa Nazaret diin didto siya nagtubo. Kay Nazaret nun man lang gini. Mauman bitaw nga sa Manila dunay sa pagsaulog sa Black Nazareth. Tungod kay Nazaret nun si Jesus. Og sumala sa iyahang nabatasan, siya misulod sa sinagoga sa adlaw nga ipapahulay og siya mitindog aron sa pagbasa. Nagsimba ang Ginoo sa adlaw ipapahulay. Muhiskot lang ko ani gamay ha. Sige man kung makadungog ani sa Facebook nga miingon nga kaning simbahana mao ang tinukod ni Kristo. Muingon pag yun, kanang yung simbahan sinuon-suon ra na. Kaning simbahana mo ni tinukod ni Kristo. Pakapinan pag yun, kami mo ay nagbuhat sa Biblia, kami mo ay nagkumpile sa Biblia. Pangita mo ginyong Biblia oy. Gamiton pag yun among Biblia nga gikumpile para sa wayon mi. Giangkon nga kanikuno nga iglesia mo ay binuhat ni Kristo. Pero ang akong wala masabti, kung kanang ilang iglesia tinukod ni Kristo, posible ka nga si Kristo nga gatukod, nagasimba siya sa adlaw ipapahulay, apan ang iyang gitukod, wala na makasimba sa adlaw ipapahulay? Or tungod kay di na ni mao nga iglesia? Usbo na ko. Kung nagtukod si Kristo og simbahan, nagtukod siyang iglesia, posible ka nga ang iyang gitukod, iyang giingnan nga pagsimba na muglaing adlaw, ayaw sunan ning akong adlaw? Or tungod kay di na mao ang tinukod? Ang batasan ni Jesus, musulod siya sa sinaguga, sa simbahan, sa adlaw ipapahulay, o magabasa siya. Ang adlaw ipapahulay, mao ni ang timaan, nga siya ang atong simbahon, o siya ang labaw nga sangatanan. Mauni ang Ginoo nga ato ang ginasimba og siya labaw sa tanan. Sa ato pa, si Ginoong Hesus nagpakita siya sa iyahang pagbantay sa adlaw ipapahulay. Mipahulay siya, kita mipahulay pod. Ang Dios ning pahulay sa dihang nakumplito na ang paglalang sa kalibutan. Si Jesucristo mipahulay pod siya sa dihang iyahang natubos ang kalibutan. Mao kana ang gugma sa Ginoo kanato. Og iya kitang isugo nga pabantayan ang adlaw igpapahulay. Dayon, naadayoy mo ingon nga gilapas daw ni Jesus ang adlaw igpapahulay. Nga dili na daw ni mao ang adlaw igpapahulay kay katong adlaw igpapahulay ni Jesus sa una, wala na niya tayo gaig pagtagad gani iyahan ang gilapas. Naapagi mo pamatuod nga pamatud-an ako nga
ang Ginoo nagalapas sa adlaw ipapahulay. Naay mabasa. Encyclopedia ang ilang basahon. Ila ding basahon mo yung dito. O gilapas niya ang adlaw ipapahulay. Tanawa, mabasa dili? Mabasa. Bantay mo mga kapaglaom. Kay kani dili ni pwede sa abogasya, dili ni pwede sa legal nga pagtuon. Gikutlo nila, pero katong ilang gikutlo, accusation to. Record to sa Biblia nga giakusar si Hesus nga nagalapas sa adlang ipapahulay. Wala nagpasabot nga ebidensya to siya nga si Hesus naglapas sa adlang ipapahulay. Ang ilang gi-quote ang accusation. Dahil mo pamatuod sa tanawa, gilapas lagi. Sayop na nga linya. Sayop na nga logic. Oy, tungod kay mabasa nga gilapas, iyan ang gilapas. That was just an accusation. Sumbong lang to. Og ang sumbong mo ilang gi-quote, ni ani mabasa mangguni sa Mateo 12. Gilapas daw ni Ginoong Hesus kay nang ayo siya og mga masakiton. Og sa pagpangayo niya sa masakiton, miingon dayon ang mga Parisiyo, naunsa man ning gaayo manig masakiton, naunsa man nang naay dagapasan og banig sa adlong ipapahulay. Miingon dayon si Ginoong Hesus, iyang giingnan, kamo ba? Ug naay mahulog niyong baka sa gahong sa adlong ipapahulay, kuhaon niyo dili. Simpre inyo yung kuhaon. Daw asa man karo importante ang kinabuhi sa iyong hayop or kinabuhi sa tao. Mga pwede rag atong ayuhon ng masakiton. Mao nga sa Mateo 12:12 hining deklara ang Ginoo, it is lawful to do good on the Sabbath. Nag-ingon ba ang Ginoo nga it is lawful to disobey Sabbath? Nga okay ra nga akong supakon ang adlaw ipapulay? Di na mo ipunto sa Ginoo. Ang punto sa Ginoo, o yun sa kasuguan, ang pagbuhat og maayo sa adlong ipapahulay, wala niya lapasa. Ayaw hapon tahon niyo pagsabot, kay ang uban mamislead, pagkaluoy sa kalag sa uban, nga namislead sa inyo lang ditso-ditso nga pagkasulti, sa dili mao nga pasikaranan og patukuranan. Magani, si Hesus, sawa pa siya mubulag aning kalibutana, sawa pa siya namatay, nagpahibalo siya mga tinunan. Pag-ampo mo, matod pa niya, diri sa Mateo 24:20, pag-ampo ka mo, nga unta ang inyong pagkalagiw, dili unta maatol sa tingtugnaw o sa adlaw ipapahulay. Nasayod ang Ginoo nga ang Kristyanismo bungkagon. Nasayod ang Ginoo nga dunay dark ages. Nasayod ang Ginoo nga katawhan ang iyang katawhan pagasulungon o pagalutuson. Mo nang giingon siya, pag-ampo mo, di unta ni matunong sa adlaw ipapahulay. Og miabot iyang panahon nga gisulong ang Jerusalem. Ang Jerusalem nabungkag ni adtong 70 AD. Apan salamat na lang nga ang mga tinunan, ang mga katawhan sa Ginoo wala mabungkag bisan pa og nabungkag ang Jerusalem tungod kay mo'y handom sa Ginoo nga dili unta matunong sa adlaw igpapahulay. Nausa ba ang panahon? Nawala ba? Wala. Naatay mga sumbanan nga wa gyud mausab ang dagan sa panahon. Unsaon ba nato pagkahibalo kung asa aning adlaw nga ipapahulay ang gitawag og adlaw ipapahulay or kapito. Doon natay basihanan, Bible, mga lingwahe og mga sulat sa astronomy. Arita sa Bible, gikan nilang nga danong di iba padulong nilang Moses nagisgot og adlaw ipapahulay hangtod niabot ni Hesus, hangtod namatay si Hesus. Atong lang taon ng account niya atong pagkamatay ni Hesus. Lucas 23, nagsugod ta sa 54. Adlaw katunga sa pagpangandam ug ang adlaw nga ipapahulay nagsingabot na. Nagsingabot ng adlaw ipapahulay. Og misunod ang mga babayi nga nanguyog kaniya sukad pa sa Galilea og ilang nakita ang lubnganan o kung giunsa pagpahiluna ang iyahang lawas. Kinsa ning nanunod? Mga babayi, kinsa ning mga bayhana? Silang Birhen Maria, silang mga babayi nga kauban nilang Maria, o ang uban nga mga tinunan nanguyog didto. O giun sa paglubong, kay ilang nasaksihan ang kamatayon ni Hesus. Sa ato pa, kaning mga tinunan, nakasaksi ni sila, kaning mga tawana, nakasaksi sila sa kamatayon ni Hesus, o nanguyog sila bisan sa paglubong. Og sila na mauli, og nag-andam og mga lamas, og pahumot. Nganong lamas magpahumot? Magkumbira? Dili. Og sa pagkaadlang igpapahulay, na mahulay sila, sumala sa kasuguan. Gika namatay si Kristo, gilubong.
Pagkaugma na mahulay sila, sumala sa kasuguan. Nganong gapalit og lamas og pahumot? Kay pagkaugma manggod, ting pahulay na, dili pwede. Mag-unsam na sila, pagkasunod adlaw manggod, napay lang dakong buluhaton, mao nang gaandam sila glamas og pahumot nga naman. Kay muadto sila sa lubnganan, apan sa pagkaadlaw nahiuna sa simana. Sa iyo sa kadlawon, sila nangadto sa lubnganan, dinala ang mga pahumot nga ilang giandam. Namalitan sila og mga pahumot og mga lamas, ilang dadon sa lubnganan, kay wato gibal samar. Nya baho-baho naman to. Ang mga naandan manggud-ani nila, kun baho, tabunan og humot. Sila kun dili makaligo, maligo sila og pahumot. Kay maoy ilang pagtuo nga kun dunay humot, mawala ang pagkabaho. Baho-baho naman ang lubnganan, mo nang nag-andam silang mga lamas og pahumot, kay maoy ibubo didto para ilang maagwanta ang kabaho. Apan pag adto didto, wala na, kay nabanhaw na. So ang order of events na ingon ini, adlaw to nga Biyernes, di ba? Namatay ang Ginoo, namatay si Kristo. Adlawng Biyernes, mao nga di na gini mabalhig adlaw kay ginganlan man ig Biyernes Santo. Nabay Biyernes Santo matunong og Domingo. Biyernes Santo man ni, so adlaw gini nga Biyernes, gitawag sa Biblia og adlawng pagpangandam. Pagkaugma, adlaw nga ipapahulay kay na mahulay sila, sumala sa kasuguan. Unsay sunod sa Biyernes? Ang sunod sa Biyernes, Sabado, di gida mausab. Og sa pagkasunod sa adlaw ipapahulay, sa unang adlaw nga simana, unsang adlaw? Sunday, unang adlaw sa simana, ilang giadto dito, wa na, nabanhaw na. Nabanhaw si Ginisus sa adlawng Domingo, unang adlaw sa simana. So ang ikapito nga adlaw, kung adlaw ipapahulay, mao ang adlawng Sabado. Kung misulti miniini, wala nagpasabot nga mong isulti aron patuon mo nga mo gini adlaw ipapahulay. Wala na. Dili, wala mi katungod ni anak. Inyo anang katungod. Kamu mo'y dunay kagahom siyong kaugalingon nga magbantay kung sang adlaw ang iyong bantayan. Pero nagsulti lang mig nagpahibalumi ninyo ani, tungod kay ingon anim ni kasinsiro nga magbantay sa adlaw papahulay. Basin mga maestro mong maestra, maestudyante mo nga adventista, ayaw intahon niyo pagpugsa og paeskwela panahon sa adlaw papahulay. Kay ingon ani ka importante namo ang adlaw papahulay kay gibalaan ni sa Ginoo. Amo ning gituan nga gibalaan sa Ginoo, busa amo gini siyang pahulayan. Unsang adlaw, Sabado. 140 languages sa atong kalibutan nagatudlo nga ang Sabado maoy ikapito. Sa Griko nga sinultihan, Sabaton, ang English na Sabat. Sa Spanish, Sabado. Muna itong gigamit. Ang Binisayana, ang English na Sabat. Portuguese, Sabado, Sabat. Sa Italian, Sabatu, Sabat. Tanang 140 ka mga pinulungan. Ang ikapito ka adlaw, ilang ginganlan og lain-lain nga pagkangalan, apan ang meaning ana, Sabat. So wala mawala. Gikan sa panahon sa paglalang sa kalibutan, hangtod sa panahon ni Moses, hangtod sa panahon ni Ginisos, wala ta mawala sa passing. Ang Sabado, maoy ikapito ka adlaw. Si Isaias nagbantay sa adlawng ipapahulay. Si Jeremias nagbantay sa adlawng ipapahulay. Si Ezekiel nagbantay sa adlawng ipapahulay. Siya mideklara nga miingon nga ang adlaw ipapahulay mo itimaan taliwala sa Ginoo sa iyahang katawhan. Sila nagbantay sa adlaw ipapahulay. Si Jesus nagbantay sa adlaw ipapahulay. Ang mga apostoles nagbantay ka sa adlaw ipapahulay. Atong tanawon si San Pablo. Buhat 17:1 og 2. Sila nahiabot sa Tesalonica. Diin didto ang usa ka sinagoga sa mga Hudiyo. Og sumala sa iyang nabatasan si Pablo misulod niini, og sulod sa tulo ka semana siya nagkiglantugi kanila pinasikad sa kasulatan. Versikulo 42, ang mga tao mihangyo kanila nga kining mga butanga ikausab unta sa pagsugilon kanila sunod sa nga adlawng ipapahulay. Gihanyo nila si San Pablo, maintag magpabilin pa ka. Kay pertigitingling ninduta, muwali ni si San Pablo, no? Pertigitingling ninduta, kaayo mo saysay si San Pablo. O tungod ni ana, sa pagkasunod nga adlaw ng ipapahulay, hapit ang tanang na nagpuyo sa syudad, nakigtigom sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios, kauban ni San Pablo. Wow! Ang mga tao day kanyado, perti day kasibot nga mo apil og maminaw sa pulong sa Ginoo. Karon perti namang lisura. Sa ato pa sa adlaw ipapahulay, gihatag kini sa panahon sa paglalang. Ang adlaw ipapahulay, gihatag didto sa Sinai.
Dayon gibantayan sa mga katawhan sa Ginoo, gibantayan usab kini ni Hesus. Dayon gituman sa mga tinun-an, dayon gihimo kining timaan sa gahom sa Dios. Sultihan ko kamo, ang adlaw ipapahulay, gibantayan kini bisan pa sa bag-ong langit o sa bag-ong yuta. Isaiah 66, versikulo 22 ug 23. Kay ingon nga ang bag-ong mga langit ug bag-ong nga ang yuta nga akong pagabuhaton, nagapabilin sa akong atubangan, miingon si Jehova. Mauma nagapabilin ang inyong kaliwatan o ang inyong ngalan. O nahinabo nga gikan sa bag-ong pagsubang sa bulan hangtod sa usa. O gikan sa usa kadlaw ipapawlay hangtod sa usa ang tanang mga katawhan manganhi aron sa pagsimba sa akong atubangan, miingon si Jehova. Wow. Og diri sa yuta nagasimba ta sa adlaw ipapawlay nga mao ang Sabado. Bisan pa sa langit magsimba gyapon ta didto kauban sa Ginoo. Kun lahi ang atong adlaw diri nga gisimba, saon na lang nato didto. Kinsa may mag-preside nato nyag simbaw nya didto. Ang Ginoo maoy nagahandom nga kita makauban niya ng langitnon nga puloy-anan. Gusto siya nga magigsimba uban kanato niya ng langitnon nga puloy-anan. Igsuon, unsa may imong una-una. Importante ba sa Ginoo ang adlaw ipapawlay? Kung importante sa Ginoo ang adlaw ipapawlay, nabutang ba pud ni sa atong una nga importante ang adlaw ipapahulay? Hinaut unta nga kaning atong panig-uban karon nga gabi, mahimo kini nga atong handumanan, mahimo kini nga pasikran alang sa atong himuon nga madesisyon sa atong kinabuhi. Gusto ko makigampo uban kaninyo. Diyos nga labing balaan, tagi ikaw sa among hinluman nga kinabuhi. Uban kanako karon nga gabi, ang amuang mga kaigsuonan, ang amuang mga nagapaminaw dinhi sa Hope Channel, ang mga katawhan nga kanunay nga nagapaminaw sa imong mga pulong, mga katawhan nga masibuton nga maminaw sa paghiskot sa imong mga pulong ug kasulatan. Ginoo, pakig-uban ka namo. Hinaut o Dios nga imo kaming gunitan, imo kaming dadon ni anang lugar nga imong gisaad kanamo, ni anang langit nun nga puloy-anan. Og aron kami makakuyog kanimo, palihog giyahi kami, palihog tultuli kami, palihog guniti kami sa imong kusganon nga bukton. Ipasantop sa among una-una nga mubati kaming dako nga importansya ang pag-andam sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi aron kami mahimong takusog andam nga musugat kanimo og magkig-uban sa pagpuyo kanimo niya ng langit nun nga puloy-anan. Hinumdumi ang among tibuok panimalay. Hinaut o Dios nga amo ang magtibuok pamilya, mga tao nga amo ang gimahal aning yutaa, imong usahon sa pagbantay nga magkig-uban kanamo nga mupuyo niya ng langit nun nga puloy-anan. Hinaut o Dios nga nining gabi magapadayon ikaw sa pagkig-uban kanamo, kay ang tanan namong gisalig kanimo sa ngalan sa gahom ni Hesus. Amen.